Mga tripulante sa TransAsia 9 patubangon sa investigasyon sa Board of Marine Inquiry tungod sa kapakyas nini sa pagtubag sa distress call sa nalunod nga barko. Oil leak gikan sa MV St. Thomas Aquinas gibulit na isunod ang pagsuyop sa nabilin nga lana. Duha ka pulis sa Maran human misukol ang ilang gidakop nga armadong tao. Ang duha ka pulis gihatagan og medalya. Paatubangon sa Board of Marine Inquiry ang mga tripulante sa TransAsia 9 tungod sa kapakyas niini sa pagtubag sa distress call sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas. Apan opisyal sa TransAsia mipatimaw kung ngano nga wala sila mobalik sa ilang agi aron pagtabang sa pagluwas sa mga pasahero sa nalunod nga barko. Andrea Patenia, Sugin Limi. Aduna na sa ilaing shipping company nga buot investigaron sa Philippine Coast Guard kabahin sa nahitabong panagbangga sa MV St. Thomas Aquinas ug MV Sulpicio Express 7 niadtong Biyernes sa gabii. Mato di Station Commander Weniel Azcuna, di lang ang tugog ang Philippines Pan Asia Carrier Corporation ang paatubangon sa Board of Marine Inquiry, kundi lakip na ang TransAsia Shipping Lines. Base sa marine protest nga gisumiti sa kapitan sa barkong MV Sulpicio Express 7, sa wa pa nahitabo ang ilang panagbangga tali sa barkong MV St. Thomas Aquinas, mi-overtake usa kanila ang barkong TransAsia 9. Mitumaw karon ang mga pangutana nga kung duol ra sa collision site ang TransAsia 9, nganong wa dayon sila miresponde sa distress call nga gipada sa mga kapitan sa nagbangga nga mga barko o kung anong wa sila mitabang sa pag-rescue sa mga pasahero. Mato ni Azcuna, mahimong masilutan ang usa ka shipping company kansang barko mapakya sa pagresponde sa usa ka distress call depende sa sitwasyon. Ang ano kasi po dyan, no, rule dyan, when captain hears distress or a medical from a vessel and he is within range to respond to the accident or incident, he is obliged to conduct rescue search and rescue operation. Gipahibaw sa TransAsia nga wa pa sila makadawat sa summon sa Coast Guard apan matud pa di sila magduha-duha sa pag-apil sa Board of Marine Inquiry. Ilang giklaro nga 20 ngadto sa 30 minutos na ang nakalabay human sa panagbangga sa dihang nadawat sa ilang kapitan nga si Galifer Fallier ang distress call. Niining tungura upat ngadto sa 5 ka nautical miles na ang ilang gilayon gikan sa nagkabangga nga barko. Kung mibalik pa sila, posibleng mas daghang kinabuhi ang makalas. Inigbalik niya, kay mo rescue siya ito, mo appeal siya sa kining team, makina siya makina. So, dili lang patyo na makina, makina. In the process, mo pose ng danger sa mga pasahero gikan sa tugo nga naa na sa dagat. Kay basig suyupon sa among palabad. So, mas dangerous na hinoon. Dugang nila ang ilang pagbalik sa Maylawis Ledge, mo resulta unya sa ilang pagkasangad. Narrow kayo ang iyang lugar ba? So, usa na ka-factor ha. Kung mabalik siya, it's almost certain na mausab tong grounding. More so nga tulo na yun ang kabarko ang nadin na magtapok. Ang TransAsia 9 nasangad na usab sa Lawis Ledge niadtong miaging Pebrero, mao nga mabinantayo na kayo sila sa pag-agi sa maong dapit. Ila sab gipatinaw nga ang ilang gibuhat nga pag-overtake sa Sulpicio, way kalambigitan sa pagbangga ni ini sa MV St. Thomas. Wala good. It's wala gid dili gid siya factor. Kay on the first place, nangayo ta og nag-radio kita sa Sulpicio. Sa Naupisak Philippines Pan. So nangayo ta og sige kanila kanang permission sa pag-overtake which they acknowledge and which they granted. Kanang higayon na layo pa kayo. Samtang ang mga representante sa nagbangga nga barko miingon nga padayon gihapon nilang gikustudiya ang ilang mga kapitan.
Di mutugan ang tugo sa nahimutangan ni Kapitan Reynan Bermejo apan matud sa PSACC si Kapitan Rolito Hilo kasamtangang anaasud sa MV Sulpicio Express 7 aron pagbantay niini. Is still with the ship doing his duty as a performing as still as captain. Please understand that this is a confidential matter at the moment, and we would like to tell you that we will cooperate with the authorities again. No? Andrea Patenya, News 5. Sugda na og mga adlaw sa kauluhan ang investigasyon sa Board of Marine Inquiry sa panagbanggaay sa duha ka barko ni adtong miaging semana. Samtang bisan mag-usa na ka semana og mga adlaw sa kadalon ng MV St. Thomas Aquinas, padayon gyapon naglaom ang search and rescue operation teams nga dunay makit-an nga buhi. Dennis Tanok, Sugin Limi. Nabutang sa hot seat si Commodore William Melad, ang commander sa Philippine Coast Guard Central Visayas District, atol sa command press briefing sa nagpadayong search, rescue and retrieval operations sa pagkalunod sa MV St. Thomas Aquinas. Human kinigigisal og mga pangutana sa mga sakop sa media kung nganong wala gipapriso ang duha ka mga kapitan nga puros suspect sa trahedya sa dagat niadtong Biyernes. Naging ko doon, hindi kasi kami sigurado kung sino na may kasalanan. Yun yung naging isang implikasyon nun. Dalawa kasi yung involved na to, although yung isang barko yung nakabangga, pero hindi natin pwede sabihin na siya rin na may kasalanan. Doon din isang naging konsiderasyon namin, naging basehan, para maibigay muna sa kumpanya ang kustodiya, provided na talagang ibibigay nila yung mga kapitan ito pagkakakailanganin na sa investigasyon. Verbal agreement matud pa ang gibuhat sa Philippine Coast Guard ug sa duha ka mga kompanya sa barko. Matud sa Coast Guard nga kun dili tumano ng ilang gisabutan, posibleng mag-atubang sila og kaso. Gipahibaw ni Melad nga ug mga adlaw sugda na ang Board of Maritime Inquiry didto sa kauluhan. Kini na ang pag-imbestigar kon kinsa gisadaan sa panagbangga sa duha ka barko. Kung inquiry ay magsisimula bukas, dahil may constitution na yung Board of Maritime Inquiry, so makakapagsimula ito bukas. Kung kailan ito matatapos, hindi ko masasabi, but kung masasabi lang yung proseso ay nagsimula na. Samtang magpadayon gihapon ang search, rescue and retrieval operations sa mga missing, bisan og mosimana na ang pagkalunod sa barko. Si Gobernador Junjun Davide nga maoy incident commander sa hitabo, malaumon gihapon nga doon na pay buhi nga makit-an. We will continue to do this as long as we believe that there's a possibility that there could be bodies trapped inside. Search is ongoing, and as we have always emphasized, we hope that these passengers, these missing or unaccounted for passengers, are still out there, hopefully alive. Dennis Tanok, News 5. Madugay pa ang pag-ila sa uban nga mga patayng lawas gikan sa nalunod nga barko. Sumala sa usa ka forensic expert, bugtong dental records na lang nga ilang gilauman aron mailhan ang mga lawas. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Kada adlaw magbalik-balik dinhi sa Cosmopolitan Funeral Home si Lucrecio Requerme sa pamasin nga nakit-an na ang tulo ka tuig nga apo nga lakip sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas, kuyog ang iyang inahan. Apan hangtod ron, wa paghihapon kiniigkita nga nakapasamot sa iyang tumang kabalaka. Magol ko kung mo galing ng ilatrabaho nga dili na yung pagkuan. Pangita. Na kami grabe na mong gasto, balik-balik at Surigao, balik kari. Nya wa to kumiskan pero nya wa may lagi suporta sa mo na gipakaon nila mo. Kaganiha gipahibaw sa PNP Crime Laboratory nga 18 na ka mga patayng lawas ang na-release ug nabalik na sa ilang mga pamilya sukad kagahapon. Apan 33 pa ka mga patay ang pabiling wa mailhi sud sa morgue. Kaganiha lang niabot ang usa ka forensic dentist gikan sa Camp Crame nga mo'y mutabang sa dental exam sa mga patayng lawas. Hangtod karon wa pay kasiguruhan kung kanus agayon makuha sa mga nahabiling kabanay ang patayng lawas sa mga nabiktima sa trahedya tungod kay mismo ang kapulisan di pa sigurado kung kanus mapagawas ang resulta sa DNA test. Mato ni Dr. Benjamin Lara, posibleng mula na't mag-usa ka tuig ang pag-ila sa mga patay, sanglit na anak kini sa advanced state of decomposition o bugtong dental records lang ang makapaspa sa proseso.
allow me to inform the public na rin also na dugay ang process ng paghihintay unless they can produce dental records which will greatly help and speed up the identification process. Gikuhaan na sabog DNA samples ang mga kabanay sa biktima aron kini mapadala sa crime lab sa Manila. Giawhag nila ang mga kabanay nga kung way dental records nga maipresentar, mamahimo silang magdala og fingerprint records sa mga biktima. We are gathering specimens from all the cadavers for DNA examination, and we are gathering specimens from the relatives of the missing persons. Jinky Bargil, News 5. 75 na ka mga patayng lawas ang na-recover gikan sa nalunod nga barko sa may parola sa Lawis Ledge sa isla sa Mactan. 45 na lang ang missing. Karong adlaw dugang upat ka mga patay nga lawas nakuha sa mga divers gikan sa ilam sa nalunod nga barko. Andrea Patenya, Suginlimi. Laing tulo ka patayng lawas sa mga biktima sa nalunod nga barkong MV St. Thomas Aquinas ang gida sa Talisay Fishport kaganihang buntag. Unang nakitaan mao kining lawas sa usa ka babae nga nagsulubog sky blue t-shirt, checkered shorts ug gold earrings. Misunod dayon ang pagka-retrieve sa lawas ning batang babay ug laing hamtong na nga babay nga naka-silver earrings ug adunay patik sa luyo. Mitugma kini sa description sa usa ka hulagway niining babay nga gipapilit dinhi sa Talisay Fishport nga aduna say patik sa luyo. Daling gida sa Cosmopolitan Funeral Homes ang mga lawas. Kaganihang buntag 74 na ka mga lawas ilang nadawat kung diin 45 pa ang na-identify ug 15 pa lang ang na-release. Matud pa langay kayong pag-release sanglit gikinahanglan ang lagda sa nagkalain-laing mga ahensya sama sa NBI, DSWD ug SOCO. Ang kalangay gikasagmuyo ni Cebu City Mayor Michael Rama. And then the urgency now is we want our dead bodies. Makigtagbo si Rama sa maong mga ahensya aron sabutan kung mahimo bang adunay shortcut sa maong proseso. Kung mapakya sa pagkabut og solusyon, magpatabang na kini kang Vice Presidente Jejo Marbinay. I've been calling the President but no answer. But because I called the Vice President today, he answered and I reported to him what's going on. Bisan si Cebu City Health Officer Dr. Stella Igonia mirekomendar na sa paspas nga pag-release sa mga lawas aron malikayan ang paghatod og kadaot sa panlawas sa mga lumulupyo dapit sa punerarya. Samtang 16 na lang gikan sa 17 ka mga pasyente ang na-admit sa mga tambalanan karon. Ipahibaw sa tugo nga usa na lang ka emergency hotline number ang ilang gamiton karon aron pagtubag sa mga pangutana sa mga kabanay sa ilang mga pasahero nga mao ang 032-234-9775. Andrea Patenya, News 5.